Filipino pole vaulter AJ OBIENA todo training sa Pilipinas alang sa umaabot nga outdoor season. Filipino pole vault star nga si AJ OBIENA mopahigayon og full-blown na training camp sa iyang yutang natawhan sa Ayala Vermusa Sports Hub sa Cavite. Ang pagbansay uban niya mao ang maalamat nga coach nga si Vitali Petrov, physiotherapy Christian Fernandez ug ang Saudi Arabian na pole vaulter nga si Hussein Al-Hizam. Mao kini ang pagmangandam ni OBIENA alang sa usa ka jam-packed outdoor season nga naglakip sa dagkong mga torneo sa China ug South Korea ug posibleng sa Southeast Asian Games. Sa daghang mga kompetisyon nga ipahigayon sa mga bahin sa Asia, si OBIENA ug ang iyang team nakahukom nga magbase sa Pilipinas aron malikayan ang kakapoy nga moabot sa taas nga biyahe. Karong bag-o nakuha ni OBIENA ang bulawang medalya sa usa ka invitational meet sa Taiwan. Wala siya makaduwa sa 2025 World Athletics Indoor Championships apan mipasalig nga hingpit na siya nga naayo gikan sa injury sa buko-buko nga naglimite sa iyang performance ni adtong 2024. Gusto karon ni AJ nga maabot ang 6.10 metros, ang iyang personal nga labing maayo karon nga anaa sa 6 metros. Kini si Idol B sa 93.9 IFM di kapungan sa bagatod sa nugunang balita. Tatak IFM Balita.